Hala, tawag dyan sa Intsik yun, maligay balik tuba pa eh. Kuya, wag hairstyle Intsik, uy. Lah, mura magsan koko. Bag-o pa gani ko balik tinda. Utango na. Alangan, Chik, dugay na may wala katilawan nino. Nakabalik na jud ko sa ako tubaan ba. Magdugay-dugay jud ko wala kabaligya tuba. May tagda apa mamalit sa ko ano? Magdugay-dugay jud baya ko nawala ba? Ah, sige ra. Paabot ra ko diri ah. Uy, pre, ikaw man na. Sinsya, pre, wala ko tuyo ah. Ay, wala man di ay. Nya sa tirada pre. Padulong ko ila pare Intsik, pre. Ha? Magunsa man ka dito. Wala ka kabalo, pre, na nibalik siya panindag tuba. Aw, nibalik ka na ipabligang tuba si Intsik. Tara, ato na to siya ta. Ito na to siya. Ta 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 ta. Ta. Hala, tawag dyan sa Intsik yun, maligay balik tuba pre. Sama, tangan natin na pre. Kuya, wag hairstyle Intsik, uy. Lah, mura magsan koko. Pataka ang kag sangkuko. Sangguko siguro. Kasamukan mo, oy. Tara, ato to si Intsik ta. Ta. Oh, Jake! Oy! La! Na anak ko kustumero. Ay, mas maayo, Chik. Balik na kabligang tuba. Putangan ko sa galon dabi. Na! Maugyo ni sakit sa mga Pinoy ba? Bag-o pa gani ko balik tinda. Utango na. Ay, na sige reklamo da, Chik. Sama, pautang ka, dili. Ah, sige. Basta, bayaran ninyo pag human inom ha. Ay, unsa pa? Matik na. Ah, sige. O naraw, isang kagalon. Tara, tara, tara. Aptik pa kayo makakuha sa tuba, oh. Alangan, Chik. Dugay na may wala katilawan nino. Ah, sige, sige. Shot na mo rito, oh. Daghanan ninyo yaw-yaw, eh. How da jud mo, pre, uy? Ay, siyempre, ako pa. Tistingan na to nito ba ng Chik, kung mao ba ng timplada dati o dati. Gumawa kayo na, ha? Okay kayo. Wa dyan na bagong timplada ng Chicks to ba? Mao japo. Bi, ako na pod. Oh, dira oh. Wala ta ha. Musa. Muna na. Oh, kalami. Sure jud ka, Marites, nga na dito atong bana ila Inchik. Sure jud ko kaayo kay balik na pud og pamaligyag tuba si Inchik. Awa lagi. Bantay lang jud ni si Inchik ba. Tara, Marites. Eh, bukbukon jud ko na yakong bana ba. Hoy, Inchik. Oh, usaman. Kabantay ka sa among mga bana. Oh, ngano ako man iyong pangitaan. Iko raman ko na maligya diri ah. Ay natago-taguya mo ang mga bana ba. Tama bitaw, Inchik. Ganina ra mi nangita ato ba. Eh, inyo mga bana, na diri ah, oh, nag-inom. Naara man day na. Ikaw ba bad influence kay ka? Usa bad influence na negosyo man ni ako ah. Atuan niyo mga bana diri ah, oh. Ayaw ko pangitai. He, kalagot yun nimo, Inchik. Tara, Marites. Tara. Matay, boy. Nagkadugay, nagkadugay, boy. Nalipong naman ko. Kaya nami mo kaya tuba na yung Chik, boy ba? Ako pod gani, pre. Naara day mo diri ah, ha? Oh, naami to mi diri ha. Nya ka mo, nag-usapan mo diri ha. Nagunsa mi diri ah? Wa na mo'y ulian pamilya.